Sa atong unang pagbasa, gahisgot o kaalam. Nga kining kaalam, diha na sa wala pa ang kalibutan. Way makatugkad sa kaalam, unya wa say magbuot sa kaalam. Misteryoso kaayo ang kaalam. Kanibang wisdom. Bisan gani ka ng knowledge, maglibog man taog, diin man gyud ni gikan ang knowledge. No? Doon na ba'y limit ang knowledge? Naa o wa? Uy, tubag mo eh. Way limit eh. Murabag, mahibong ka ba nga? Kanang wa nato mahibaw isa una, mahibaw na nato karon sa mas una. Ang pinaka taas gyud natong maabot, sukad ko na tao, kana man yung telepono o kanang telegrama. Mao man gyud atong pinakadali sa una. Magdali ka. Pagkuag telegrama, dagan day ka ngadto sa RCPI at sa PLDT. Pero karon, diha na lang kas imong gilingkuran. Text ra ka. Nya mo telegrama kag Manila. Mauning gidugayon. Telegrama kag Amerika, 14 dugaya mo abot. Karon, ang Manila, ang Amerika, ang imong silingan o ang imong tupad, pariharan. Inig text nimo, abot dayon. Nya di kinsa may gamug na ani. Wa. Sunod ani, moabot pag yung panahon ka na mga butang, wa na to imagine na matugkad nato sa atong knowledge. Way siguro karon nagwali ko diri. Pigsunod oras, tuan ako sa Amerika. Kay naanay gitawag nato og nabang muuban lang ka sa kanang murag text ba, mukuyog na lang ta. Wa nay plitihay. Okay ra na ninyo? Kana bang gatupad pa kas imong bana, pagsunod imong bana, tuan na silingan. Pag mata nimo, tuan na silingan. Ni text di ay ba, ni kuyog ras text ngadto. Asaman, posible na. Posible oy. Kay ang kaalam way limit. Nganong naingon man ko ani tungod kay giingon sad sa atong unang pagbasa, gipaambit sa Ginoo ang kaalam. Pero ang fullness of wisdom o knowledge ihatag lang sa Ginoo ngadto sa nahigugma kaniya. Kana bang nahigugma sa Ginoo? Muna, kinsa man yung mga taong nahigugmas Ginoo? Kinsa man na? Ang magsigig ampo. Muna diri sa tong ebanghelyo na ay bata nga giyawaan, murabag mupatol siya ba? Niya ang nisod pagid niya nga yawa, amang og bungol. Motong ang mga apostolis gitabangan nila og exercise kay dito man tugikan si Jesus sa kuan tingali kadto bitang Mount Tabor katong nag-exercise sila, nag-exorcism ba. Si Jesus adto dito patos babaw kuyog sa iyang tulo ka tinun-an, so 12 minus 3 pila ka buok dito hebilis ubos, siyam. So silang siyam gitabangan nila og exercise ang katong bataa, wa gyud sila kapagawa sa yawa motong naggubot ng mga tao nga ngano man tos una duha-duha rami magkuyog tanang mga yawa, mga wagtang man karong siyam na mi kabuok sige exercise wa man gid mi kapagawas. Pero pag abot ni Hesus, giingnan rang Hesus, oy bungol og amang nga espiritu gawas diha. Nakadungog man ang bungol, nakadungog. Nganong nakadungog man tong bungol? Tungod kay nagamit si Hesus og kaalam. Kanang kaalam, bisan ang bungol makadungog. Bisan ang amang makasulti, basta na ay kaalam. Tanawa din ang atong spade karon, di ba? Natay education nga, sana spade or spell? Spade, karang special ba? Ibuong ko dito nga giagak ang buta ba? Nagmisa ko, giagak ang buta, kaya magmisahan man ko anak nila sa una. Dapit may sapatira. Giagak ang buta, ana ba, ana. Mau'y muhimo sa first reading,
So gihinol-hinol raman. Ayuha mo basa nako maayo pa mas liktor sa simbahan. Kana bang dili mga buta ba kay may kaysa mudahas period sa kama pero ni ano ay mga may kay mata di man ka mao mo differentiate sa kama o sa period. Nako la, murag amazing kay ba? Bisag imo siyang tunulan tingali bisag unsa basta ambot sa ilang suwatan sa kana pagka mayuhag yung mubasa. Nang makasulti ang amang tanawa ng atong mga kuan karon mga misa kita dinhi wa pa man ta maghimo ana. Kana bang naay mag-speech ba nga international, naay mag-sign language. Mayuha lagi nila mo. Kuan ka nila maglakaw sila, mga tawa pa. Nya sige lang kana ang kamot ba? Sige na mga tawa. Nako, usa ka na ilang istorya, dili baka ako'y gilibak ana nilang. Di man ko kasabot anang sign language tungod na sa knowledge. Pero ang pinakadako gyud nga timaan nga naa natay knowledge nga tinud-anay kana gyung makapapahawa tagyawa. Ilingya imong tupad. Ingna nakapapahawa nakagiyawa. Ingna kono. Nakapahawa nakagiyawa. Og pananglitan wa gani ta makapapahawa giyawa pasabot ana kita maoy giyawaan. Lagi. Basta dili ka kapapahawa o yawa, yawaan gyud ka. Ngano man kay kanang yawa mangingilad na nya musod na siya nato aron iya tang ilaron ug unsa may iyang pangilad nato kanang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y iyang ipabuhat. Ilaron ta niya nga ang mga butang nga gidili sa Ginoo mao'y importante. Sama anang kwarta. Kanang kwarta, unsay gisultis Ginoo ana. Ipanghatag ang tanan ngadtos mga kabos. Di ba? Pero tanawa unsay gisultiros kalibutan, ang kwarta maugyoy importante. Munang tungod sa panginingkamot og kwarta na maligya nagsyabo, na maligya nagdrugas aron lang makakwarta o tanawa kanang sigig suyop tanawa di ba mugahi sad ang hapapangig. Kagot pangipon. Napagani uban ko no magngiwi-ngiwi mga ana-ana. Tungod na sa kagahi epekto na nas drugas. Nya musiga ang mata. Musiga ang mata. Nya wa nay mailhang tao. Di na kaila sa iyang mga igsuon. Hastas iyang anak, unayon na niyag patay. Iyang asawa, putlas liog, nga way hinungdan. Ang iya kaugalingong pamilya, iyang kawatan. Di na siya kahuna-huna ang iyang ginikanan, porting paningkamot, porting tigom kwarta. Kawaton niya, kay isuyo pra niya dito. Nawadaan na siya sa knowledge. Di na siya kaila sa iyang amigo o amiga. Ang iyang amigo kaniadto unayon na niyag patay. Ang tao nga naghigugma niya, nagtabang niya, unayon na niya pagdaot o pagdagmal. Di ba? Giyawaan na. Di ina gasugod kwarta. Nganong nilaganap ning smuggling, kaning corruption, kanini ang mga drugas tungod na sa gugmas kwarta. Kay gisudlag yawa ang mga tao apil na ta og sa atong paningkamot og kwarta nagpinatyanay na ta. Atong papahawaon ang yawa. Kinahanglan masayod ta nga dili di ay kwarta ang gikinahanglan aning kinabuhia. Mo nang naikantas maksurban sa to gugma versus kwarta. Pagpili asa ka. May kinsa ninyo diri ingon, Pader, pilion akong gugma kaysa kwarta. Taas ang kamot. Ano mo pili sa gugma ba? Gugma. Ang santi. Okay, kisay mo pili sa kwarta. Taas ang kamot. Unsa man mo, bungol mo o amang? Gisudlan man sa siguro mo gihawa nga bungol o amang pagpili. Uy, pagpili. Bebe, usbo na ko. Kinsay mo pili sa gugma. Taas ang kamot.
Kinsay mo pili sa kinsay mo dili sa kwarta, taas ang kamot. Tanawa. Bungulog amang lagigin mo. Ako Osbon ha, kinsay mo pili sa kwarta, kinsay mo pili sa gugma, taas ang kamot. Okay, down. Kinsay mo dili sa kwarta, taas ang kamot. Nga nang man mo pataas. Natanawa, bungo lagi. Giusab ra nako ang question, pero the same question. Ang una, kinsay mo pili sa gugma, taas mo. Pag ina ko, kinsay mo dili sa kwarta, kana bang mo balibad sa kwarta ba? Wa na mo pataas, manawat gidi ay mo. Manawat gidi ay. Mudawat gidi ay. Kanang mga kandidato nga manghatag og kwarta, mauna sila'y mga giyawaan. Kana bang ilang padaugon ang ilang kaugalingon ining eleksyon karon pinaagig kwarta, mudawat manghatag og kwarta, giyawaan na. Nya kitasan nga mudawat dili sa kwarta, mayawaan sa tamakuyog tanila. Mailan man anato. Karon sige na sila rally-rally. Sige rally-rally. Naamay gitawag natog hakot ngadto padong rally. Nasay uban moingon sila organic. Mawakot kasabutan ng organic. Kana bang mga tao nga sila gini adto ba natural gyud. Wa sila hakuta, wa sila daniha anang tagpila na ipanghatag. Tatong dihay nagrally ambot wala dila ko musulti og asa ni ani nga team kay kani maning team Marcos og team Duterte hay man ana nilay manghakot. Hay man ana nga team og naaman nga dili manghakot. Kada bang di manghakot og motambong, kanay atong butaran, kanay atong pilion. Pero kanang manghakot, labi na gyud manghaylo anang kwarta nya di ba ihatag ang tanan mo nang magyaw-yaw usahay ilasang interviewhon, magyaw-yaw in town ang nitambong kay wa kuno madayon og hatag ang gisaad. Anton nangayo na lagpliti, nga ikog pliti kay wa man gidayon. Igo ra man gihatod diri ambot tinuod ba na naam na social media. Kanang mga team, either Marcos team or Duterte team nga manghakot aron mo tambong sa rally ng haylo og kwarta, dili na nato butaran, giyawaan na. Kay ang kwarta maunay ilang gihatag nato kunuhay nga mas importante. Kanang team nga di manghakot, kanang mo agdalang nya tambungan magsadili, okay lang. Daygon magsadili, okay lang, kanay atong butaran. Kay maunay tinuod nga nagsunod og kaalam. Ang atong nasod, daghan kay ni kwarta. Daghan pa sa kwartahonon ang atong nasod. Pearl of the Orient. Kinsa may nakakita ana, ang mga foreigners. Mao na ang mga foreigners nga mga maalamon ni anhi nato, sila'y nanguha sa atong mga bahandi, gisupsupan tag maayo. Ang atong mga daghang mineral resources, ang atong natural resources, kinsa maroy nagkupot ana, mga foreigners nga mga businessmen, dili mga Filipinos. Kita giunsa man ta, gihimotang bugo, gihimotang mga ulipon, gihimotang mga empleyado sa atong kaugalingong nasod sa mga foreigners. Samot na gyud na aroy sorbi-sorbi sa atong educational system, naman ni mga maestra din. Kumusta mang atong educational system? Competitive sa global system? Gitamay ta. Ang mga Filipinos gitamay. Sunan ka ana, sa surbi-surbi, mo tinuod ba? Kamu na lay verify mga teachers. Ang grade 4 kuno nato karon, ang grade 4, dili angayang ibutang o grade 4. Grade 1 kuno ang level basta atong ikanang standardize ba sa global ba standard. Ang ato kunong grade 4, grade 1 pila diferensya. 3 years.
Mao na inigadto na to ang ato mga profesional, igadto laing nasod labi nagkanang gitawag tong first world countries. Daghan kayong exams nga agian una pa ka makatrabaho dito nila kay mubo kuno tag standard sa education. Unya karon sa atong 2025 budget tinuod ba na ang budget sa education gikuhaan og 30 man tingali to billion. Gibawasan pag-abot dito sa GAA katong final nga gipirmahan sa presidente, gimaynusan og 30 billion kay gibalhin ngadto sa asa to gibalhin. Usa nas mga issues na nganong questionable ang atong 2025 budget. Imbis punan, imbis daghanon og maayong budget kay ubos kay tag standard aron ma-upgraded. Abot man gay dinhig pang solicit in town ang pipila na to ka mga public schools. Abot man gay dinis atong parokya para lang ipaayos ilang classroom, para gani ipatukod og classroom, para ipakural sa ilang eskwelahan, para ipalit og mga chairs. Kung gakuwang tas classroom, gakuwang tas lingkuranan, gakuwang gay tas kural sa eskwelahan, samot na gyud nga dili na gyud na ma-improve ang atong educational system, niya bawasan pag-use budget, kuwang natas kaalam. Nahimo natang gisudlan sa yawa nga amang og bungol. Mahimo natang mga amang og bungol, di natakasulti what is the right words to say. Muna kutob ra gitas linibakay, kutob ra gis linibakay, may kitang muhisgot sa mga apan sa atong silingan. Magsigi na lang tagtanaw sa mga bati nya magsigi taggukod anang magsigig hatag og kwarta, gihimo na lang tang murag mga manok og mga irok og mga baboy nga magsigig gukod anang na ang gadas lawg. Lingi imong tupad ning na papahawaon na akong yawa diha nimo. Ning na sugot ka ing napapahawaon na akong yawa nga naa nimo, sugot ka. Sugot dili. Ako mong ofiran, papahawaon ko ng yawa nga naa ninyo, sugot mo dili. Kusga. Ihurot og palit og slot ang inyong kwarta. Kanang inyong kwarta ipalit nag slot kay maunay makapabugo nato. Magsigi tag tigom anang kwarta. Tanawa karon nga nagsigi tag palit ani mga slots. Unsay nahitabo? Nakatukod na tagbalay. Sugod atong November hangtod karon 135 na kabalay ang atong natukod. Tungod lang sa tag 100 pesos nga CTU atong pakpakan ang namalit. Hunan gana? Nakapang kahimo ta aning atong mga projects din niabot na ni siyang mga 100 million atong na-spend. Sige sila lalis anang naang 125 million nga na-spend na sad gipangtukod pa na nilag balay, gipamalit pa na nilag mga bugas para ipakaon ani mga pobre. Dinhilas atong parokya nakahimo na ta og 135 kabalay sugod pa atong November 2023. Pero naa pa gyud mga almost 200 nga nang-apply pa karon. Dinhila na sa atong parokya na pay mga 200 nga nang-apply kay gubaon gyapog balay. Gakinahanglan tag kaalam ug ang tinuod nga kaalam mao ang pagdangop sa Ginoo, ang pagdaig sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo nga hari. Ang Ginoo mo'y bistihan sa kahalangdon matud pas atong tubag sa Salmo, dili nato bistihan sa kahalangdon kining atong mga gipili, mao naman oy halangdon ang gipili. Maghangad naman hinuon ta nila, sila naman oy maglingkod sa trono og magsigig hatag nato kunuhay og kwarta nga kita man untay nipili nila, kita man unta ang naghatag nila kwarta. Kanang tanan nilang gibudget diha gikan sa atong mga buhis, kita naman noon maoy pagukod-gukuro nila nga kita man unta maoy naghatag nila sa kwarta. Gihimo tang bugo, gihimo tang mga way alamag, gilipat-lipat ta kay naa yawanon nga panghuna-huna og pagbati nila. Na karon ay makita man natos eleksyon karon, midterm election. Tanawa ra gud. Nanganaog na sila sa ilang mga trono. Manghikap na sila sa atong mga kamot. Aron ato na sa silang ituboy dito. Ining tuboy dito, daog-daogon dayon ta. Dili ka nilipat-lipat.
Nya magsigi lang ya butag-butar anang naang magsigig lipat-lipat nato. Kanus apat ta makaton. Ato na ning pamalandungan. Di ko moingon butarining Team Marcos or Team Duterte, mamalandong tag kinsa nila ang makamaong mupapahawa og yawa. Kinsa nila ang naay tinuod nga kaalam, kinsa nila ang tinuod nga nahigugma sa Ginoo.